kalipay ug pasalamat sa Provincial Federation of Women's Association kun Profewa Kalipi President nga mao si Ms. Jennifer Lagrosas. Human midawat sa pinansyal nga ayuda balor 650,000 pesos nga gihatag gikan sa panggamhanang lokal sa probinsya sa Misamis Oriental. Atol sa sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandilang ang gipaagi sa virtual ni adtong adlaw Lunes, Marso 1, 2021, gipadangat ni Ms. Lagrosas ang iyang mensahe alang kang Governor Bambi Imano, gumikan sa walay puas nga suporta niini sa ilang grupo. Gani, tulo na katuig nga nahimong katimbayayong ang kagamhanang probinsya aron ilang makabot ang mga plano alang sa kaarangan sa panginabuhian sa mga miyembrong kababayen-an, gikan sa nagkadaiyang lungsod ug syudad sa lalawigan. We are privileged to have you as the father of this province. Your help brought immeasurable joy which we cannot thank you enough for an extraordinarily beautiful gestures. Ang turnover sa financial ug livelihood cash assistance kabahin og usa sa highlights sa selebrasyon sa Women's Month ning bulan sa Marso. Gipangunahan ni Governor Bambi Imano ang pagtunol sa assistance uban ni sangguni ang Panlalawigan Board Member Virgilia Bebing Dumadag, kinsa Chairwoman for Women, Children and Family Relations ug PSWDO Head Mr. John Laymar Abelia. Gisiguro sab ni Ms. Lagrosas ngadto na sa tanang kababayen-an nga pinaagi sa programa matagaan sila og prioridad o gipasalig nga kanunay hatagan og pagtagad. Gidasig sab niini ang tanan nga mahimong maayong ehemplo ngadto sa uban usa ka women empowerment nga katimbang alang sa kalambuan. Mga kababayan sa atong tagsatag sa munisipyo, be strong. Kaya nato ang tanan. Magtinabangay lang ta. Let's do it together, and we will be always here to help you and support you with the province of the governor. Bisan pa man adunay limitasyon ang mga lihok gumikan, dili pa normal ang tanan tungod sa nasinatiang pandemya. Mahinungdanon ang kick-off activity sa Women's Month celebration gumikan usa ka livelihood projects ang gasa ni Governor Bambi Imano alang sa kababayen-an aron mapalambo ang ilang asosasyon ug panginabuhian. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambo Regian Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.